Angel? Zia! Dili daw ti ka makitaan, ana si Steph. Nakainomdom pa ka dire? Uy, ang lugar kung asa ta nagkaila. Kay baw ka, di jud din ako makalimtan nga lugar. Kung asa ta nagkaila. Ikaw pa gani mismo ni duol na ko ato kung naunsa ko tong panahon na. Nya napatawa ti ka. Kumusta na ka? Mao gyapon. Sorry ha. Sorry sa akong gibuhat nimo. Unfair kay ko. Sabot ko sa imong gibati. Kay dili pud ra balali mo mong giagian. Salamat sa pagsabot. Ganina lang gitawagan ko ni staff. Pangita daw ko nimo. Sukad paghapon. Nganong gipangita man ko nimo? Kay gusto ko mga igpasaylo sa tanan akong nabuhat sa imuha. Sorry kayo sa mga panahon na gibaliwala ran ako ang imong gibuhat para lang makalimtan ako siya. Sorry kayo kay unfair kay ko nimo. Sorry jud kayo. It's okay. Kasabot ra ko. Kasabot ra ko. Na ikaw at ako. Ako'y gusto isulti nimo. Saman, Nadawat na nako. Nadawat na nako nang wala na siya. maayo kay nadawat na nimo. Naamgo na nako ang tanan kung ano nagmalipayon ko kay tungod nimo. Nakita na nako kung unsa ka importante. Nakita na nako ang tanan. Salamat. Sa tuwing kasama Zia, Oh? pwede ba nato ibalik kung unsa to nasugdan? Pangulap sa balik. Kailangan pa ba? Hala, alangan. Nagkiatraso na ako. Sige. Hi, miss. Yes? Pwede makikila-ila? Sure. I'm Edward. Ikaw? Zia. Hi, Zia. Nice to meet you. Nice to meet you po. Are you okay for a date? Sure. Tara. Tara. ikaw at ako. Tayo'y pinagtagpo. There is no limit to the power of loving. Kay bisag masakitan ta, kay pwede gyapon ta manggugma og balik. Basta makita lang nimo kung unsa ka importante ang tao nga naghatag nimo og kalipay sa mga panahon na nagimusara ka. Love is not only something you feel, it is something you do. Siya ang kagahapon mo, ako ang ania karon. Kiguba niya ang dughan mo, kiayo ko ang kasing-kasing mo. Pero ngano mang ikaw, dili kyut kalibot niya. Kikog magyot di ka unta. Ayaw nagbalik
langit nga gihatag niya nimo, way makatupong pero basin tagaan ko nimong higayon. Higugmaon